Minahal nga mga igsoon, sa Mateo Kapitulo 22 sa kaabogado nangutana kang Jesus, magtutudlo unsang labing dako nga sugo sa balaod. Kini maong pagpangutana kung hain sa daghang mga sugo sa Dios ang labing importante. Si Jesus mitubag sa Mateo Kapitulo 22 versikulo 37 hangtod sa 40. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Gihatagan ta sa Dios og daghang sugo sa Biblia, apan kung makatuman gayud nato ang duha, paghigugma sa Dios ug paghigugma sa atong silingan, kita makahimo sa pagtuman sa tanan nga uban nga mga sugo. Ang usa ka tawo nga nagigugma sa Dios dili makahimo sa mga sala nga dunumtanan sa tubangan sa Dios, ug ang usa ka tawo nga nagigugma sa iyang isig ka tawo dili makadaot sa uban. Ang Roma Kapitulo 13 versikulo 10 nagsulti kanato, ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Kani dili lang simple nga nagsulti kanato sa paghigugma sa Dios ug paghigugma sa inyong isig ka tawo, mao nang gi-elaborate sa Dios ang mga prinsipyo pinaagi sa mga panudlo nga na-record sa 66 ka pagtulunan diha sa Biblia. Ang napulo ka sugo nga gihatag ngadto kang Moses naghatag usab og pagsabot sa duha ka nagunang mga sugo, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa atong isig ka tawo. Ang unang tema sa unang upat ka sugo ana ubos sa higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Nagpasabot kini sa pag-alagad lamang sa Dios nga magbubuhat, dili paghimo og pag-alagad sa mga Dios-Dios, dili paggamit sa ngalan sa Ginoo sa walay pulos og pagbantay sa adlaw sa igpapahulay. Ang tanan may kalabutan sa sugo sa paghigugma sa Dios. Ang ikalima ngadto sa ikanapulo ka sugo kay nagpunting sa tema higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Mao nga gimanduan kita nga tahuron ang atong mga ginikanan og likayan ang pagbuhat og daotan sama sa pagpatay, pagpangawat ug pagpanapaw batok sa atong mga isig ka tawo. Kung atong higugmaon ang atong mga isig ka tawo sama sa atong kaugalingon, dili nato gusto nga maganto sila ug ang pagtuman niini nga mga sugo mahimong dili hago. Sa Daniel Kapitulo 9 versikulo 4 ang atong Dios gihulagway nga, O Ginoo, gamahanan ka og Dios nga nay kahadlukan. Nagtuman ka sa imong kasabutan ug ang imong gugma walay paglubad alang ni atong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Minahal nga mga kaigsunan, naghinaot ko nga higugmaon ninyo ang Dios ug higugmaon ninyo ang inyong isig ka tawo sama sa inyong kaugalingon ug matinud-anon nga mosunod sa tanang mga sugo. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan magpuyo hangtod sa kahangturan diha sa mahigugmaong kaayo nga Dios. Minahal nga mga kaigsunan, ang ikalima nga sugo mao ang tahura ang imong amahan ug ang imong inhan. Ang mga ginikanan naghatag og kinabuhi ug nagpadako sa ilang mga anak. Bisan kung wala sila naglambigit sa imong kinabuhi, walay makaingon nga nagluntad sila kung wala ang ilang mga ginikanan. Gihatag kini alang sa bisan kinsa nga adunay maayong konsensya nga tahuron ang ilang mga ginikanan, bisan kung wala kini natala diha sa mga sugo. Ang mga sugo sa Dios sa pagpasidungog sa mga ginikanan wala lamang nagtumong sa pisikal nga timaan sa pagtahod. Ang Efeso Kapitulo 6 versikulo 1 nagsulti kanato, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Nagkahulugan kini nga dapat natong tahuron ang atong mga ginikanan nga nagasunod sa pulong sa Dios. Wala kita magsunod sa mga sugo sa Dios kung atong ikompromiso ang atong pagsunod sa iyang mga sugo aron makapahimutan ang atong mga ginikanan. Kini naglihok batok sa kabubuton sa Dios. Pananglitan, kung ang imong mga ginikanan mosulti kanimo nga dili mo simba sa Domingo ug mugahin og panahon isip pamilya, mahimo ba nimong bungkagon ang adlaw sa igpapahulay aron lang malipay ang imong mga ginikanan? Dili, kini dili mahimo. Ang pagbuhat niini dili tinuod nga pagpasidungog sa imong mga ginikanan kay kini modala sa tanan ngadto sa kalaglagan. Kung kita tinud-anay nga nagigugma og nagtahod sa atong mga ginikanan, ang pagtabang kanila sa pagsugat sa Ginoo sa pagdawat sa kaluwasan kinahanglan mo ang pinakataas nga prioridad. Bisan unsa pa ang atong pag-amuma sa atong mga ginikanan, unsaan man nato sa pag-ingon nga kita tinud-anay nga nagigugma kanila kung atong tugutan ang ilang mga kalag nga moadto sa walay katapusan nga impyerno. Ang tinuod nga pagkadyusnon sa mga anak naglakip dili lamang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios sa atong kaugalingon kundi sa pagpalihok usab sa mga kasing-kasing sa atong mga ginikanan ug sa pagsulod sa langit nga magkauban.
Ang ikaduhang Kronikas kapitulo 15 bersikulo 16 nagingon kanato, bisan gani si Maaka nga iyang apuhan gikuhaan ni Asa sa katungod sa pagkarayna kay naghimo man siyang dibulto sa diosas nga si Asera. Gidugmok ni Asa ang dibulto sa iyang apuhan o gisunog kini niya dito sa walog sa Kedron. Ang usa ka rayna nga inahan isip inahan sa usa ka nasod nga nagalagad sa mga dios-dos direkta nga misupak sa Dios ug mipaingon sa dalan sa kalaglagan. Kini nagrisgo sa mga katawhan sa paggiya kanila ngadto sa pagsimba og idolo. Wala siya gisunod ni Asa tungod kay siya iyang inahan. Hinuon opisyal nga gikuha niya ang iyang harianong kahimtang. Gidasig ni Haring Asa ang iyang inahan nga maginusol og naghatag sa usa ka pasidaan sa mga tawo pinaagi sa kining aksyon. Mao kini ang tinuod nga pagrespeto sa ginikanan. Dili lang kini limitado sa pag-alagad sa mga ginikanan diha sa gawas. Labaw sa tanan tinuod nga pagtahod og serbisyo gikan sa paggiya sa mga kalag sa atong mga ginikanan ngadto sa kaluwasan ug sa langit. Kita kinahanglan usab nga magdala og kalipay sa ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pag-alagad kanila sa hingpit diha sa Ginoo. Kinsa tinuod nga nagpasidungog sa Dios natural nga mopasidungog sa ilang mga ginikanan. Kadtong sinsero nga nagalagad sa ilang mga ginikanan magalagad usab sa Dios sa tibuok nilang kasing-kasing. Kung atong tan-awon kung kinsay mauna, ang pag-alagad sa Dios mo'y unahon. Atong tan-awon ang usa ka pananglitan. Kung ang usa ka amahan miingon siyang anak sa adto sa silangan, ang bata kinahanglan nga natural nga mosunod. Apan kung ang iyang apuhan miingon ayaw mo adto sa silangan adto mo sa kasadpan, unsang kinahanglan nga buhaton sa bata? Ang bata kinahanglan nga moadto sa iyang amahan og miingon, tay, ang apuhan miingon nga moadto sa kasadpan. Sa dili pa moadto sa kasadpan kung ang amahan nagtahod sa iyang kaugalingong amahan, nga mao ang apuhan sa bata siya motuman sa instruksyon sa apuhan. Busa nga amahan dili angay masakitan og mangunhuna nga ang iyang anak wala magtagad kaniya tungod kay ang iyang anak naguna sa iyang apuhan. Kinsa man ang nagbuhat kanato sa atong mga amahan, sa atong mga apuhan ug sa atong mga katigulangan nga naguna kanato. Kini walay lain kundili ang Dios. Ang Dios nga magbubuhat nga naghimo kang Adan, ang katigulangan sa tanang katawhan ug ang Dios mao naghatag og kinabuhi sa tanang tawo. Ang mga bata gipanangkon pinaagi sa paghiusa sa similya ug itlog sa mga ginikanan. Apan ang binhi sa kinabuhi gihatag sa Dios. Ang Dios mao naghatag og binhi sa kinabuhi niining mga ginikanan pinaagi sa ilang kaugalingong mga ginikanan. Bisan unsa pa ang mga tawo dili makahimo sa liso sa kinabuhi sa ilang kaugalingon. Ang pisikal nga lawas usa lamang ka temporaryo nga Pinoy-anan samtang anaa kita dinhi sa yuta. Ang atong tinuod nga kaugalingon, ang atong agalon mo ang espiritu nga nagpuyo sulod sa lawas. Bisan unsa pa ang pag-uswag sa kahibalo sa tawo dili kini makasundog sa kalag sa usa ka tawo. Bisan kung ang mga tawo nagbugna og dagway sa mga tawo pinaagi sa pag-clone, dili kini matawag nga usa ka tawo gawas kung girepresentar kini sa Dios nga adunay kalag. Ang espiritu dili mamunga pinaagi sa tawhanong paagi. Kini mao lamang ang gihatag sa Dios diin kita natawo pag-usab pinaagi sa balang espiritu. Ang tinuod nga mga ginikanan sa atong kalag mao ang Dios. Samtang kita kinahanglan nga motahod og moalagad sa atong pisikal nga mga ginikanan, kita kinahanglan gayon nga mohigugma og moalagad sa Dios nga atong amahan kinsa mihatag kanato sa kinabuhi nga mas mainiton. Ang masinabtanon nga mga ginikanan dili magunahuna nga sila adunay katungod sa pagpugong sa ilang mga anak tungod kay sila ang nanganak kanila. Ang Salmo kapitulo 127 bersikulo 3 nagsulti kanato ang mga anak gasagikan sa Ginoo. Sila tinuod nga mga panalangin. Ang mga ginikanan gitugyanan sa Dios ug bilinhong mga kalag aron atimanon sumala sa iyang kabubuton dili isipon nga mga kabtangan nga aron ilang makontrol. Uban niini nga pagsabot si Abraham nakahimo sa pagsunod sa walay pagduha sa dihang ang Dios mihangyo kaniya sa paghalad siyang pinalanggang anak nga si Isaac ingon nga halad nga sinunog. Minahal nga mga kaigsunan, ang pagpasidungog nagpasabot sa pag-alagad uban ang pagkamasulundon, lawom nga pagtahod o pagtahod sa usa ka tawo o usa ka butang. Giawhag nako ang tanan nga sa pagrahuna sa kagalingon kung gipasagdan ba nimo ang imong mga ginikanan samtang nag-angkon nga naghigugma ka sa Dios. Naglihok ka ba uban sa pagpaubos o pagkamahigalaon sa trabaho o sa mga miyembro sa simbahan apan naglihok nga dili maayo sa imong pamilya sa balay o sa imong tigulang nga mga ginikanan kung sila dili makatarungon. Ang paghigugma sa Dios ug pagpasidungog sa mga ginikanan kay magkadugtong. Ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 20 nag-ingon, ang among mga katigulangan sa Samarianon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira apan kamong mga Hudeo nag-ingon nga kinahanglang sa Jerusalem gyud simbahon ang Dios.
Dios. Sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 4 hangtod sa 9, gibadlong ni Jesus ang mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod tungod sa ilang pagkasalingpakaw. Sila nag-ingon sa paghatag sa ilang utang ngadto sa Dios imbis sa ilang mga ginikanan nga may usa ka paglapas sa balaod sa Dios. Dili kini mao ang kasing-kasing sa nagalagad sa Dios, apan usa kini ka excuse sa pagkuha sa butang nga para sa ginikanan padulong ngadto kanila. Ang tawo nga nagigugma sa nagdayeg sa Dios kay nagigugma og nagsunod usa sa pisikal nila nga mga ginikanan. Ang katong naglisod sa pagigugma sa ilang ginikanan sa una kay makarealize sa gugma sa ilang mga ginikanan sa dihang makasabot na sila sa lawom nga gugma sa Ginoo. Ang tinuod nga gugma kay mapuno sa atong kasing-kasing kung kita maglakaw sa kamatuoran, pagsalikway sa sala ug pagkinabuhi diha sa pulong. Kini magtugot sa tuwa sa pag-alagad sa atong mga ginikanan kauban ang tinuod nga gugma ug pagpasalamat. Minahal nga mga kaigsunan, ang Dios misaad og mga panalangin ni adtong kinsa nagigugma kaniya sa kinasing-kasing ang nagtahod sa ilang mga ginikanan. Ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 12 nagsulti kanato, tahura ang inyong amahan og inahan aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta, nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Kini nga bersikulo wala lamang nagpasabot sa pagkinabuhi og taas sa pisikal nga kinabuhi. Kung atong pasidunggan ang Dios ug ang atong mga ginikanan diha sa kamatuoran, kini napakita nga ang atong kalag kay mouswag. Kini nga kauswagan sa kalag nagdala ngadto sa kinatibuk-ang kalampusan, kaayuhan og padayon nga panalipod gikan sa Dios, proteksyon gikan sa mga aksidente ug mga katalagman, ug mga panalangin og kalampusan sa panimalay sa trabahoan ug mga negosyo. Kining tanan nga mga panalangin gilangkob sa saad sa taas nga kinabuhi. Usa ka hingpit nga ehemplo niini makita sa storya ni Ruth diha sa daang tugon. Si Ruth nagatubang og lisod kaayong kahimtag sa kinabuhi. Usa ka langyaw nga babaye nang minyo sa usa ka lalaki sa Judeanhon. Nahimo siyang batan-ong byuda nga walay anak. Ang iyang ugangang nga lalaki namatay ug walay mga lalaki nga nahibilin aron sa pagsuporta sa pamilya, siya naa sa usa ka desperado nga sitwasyon. Sa dihang ang iyang ugangang babaye si Noemi nakahukom sa pagpauli siyang yutang natawhan sa Juda, si Ruth kimipili sa pagsunod. Gidasig ni Noemi ang iyang umagad nga babae sa pagsugod pag-usab sa iyang kaugalingong lungsod apan mibalibad si Ruth. Dili lang niya mabiyaan ang iyang naginusarang ugangan nga babae ug gihalad ang iyang kaugalingon sa pag-alagad kaniya. Gibiyaan ni Ruth ang iyang kaugalingong pamilya o misunod kang Noemi ngadto sa yuta sa Juda. Mahimo ba nimo ang susama? Gisakripisyo ni Ruth ang iyang kaugalingong kalipay o gituman ang iyang katungdanan isip umagad nga babae tungod sa gugma sa iyang ugangan nga babae. Si Ruth usab adunay pagtuo sa Dios sa Israel pinaagi sa iyang ugangang babae. Kini makita diha sa makapatandog kaayog pagsugid nga na-record sa Ruth kapitulo 1 bersikulo 16 hangtod sa 17. Apan mitubag si Ruth, ayo ako agdaha pagbiya kanimo ug ayo ako pungi sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka mo paingon mo kuyo gayud ako, bisag asa ka mo puyo adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Bisan asa ka mamatay adto usab ako mamatay og gilubong. Mahiaguman ko unta ang labing makaklilisa nga silot sa Ginoo kung tugutan ko ang bisan unsa nga magbulag kanato gawas sa kamatayon. Sa pagadungog niining matahom nga pagsugid gipanalanginan sa Dios si Ruth, bisan pag siya usa ka hintil. Gihatagan siya sa Dios og usa ka dato nga bagong bana og usa ka bulahan nga kinabuhi uban sa iyang minahal nga ugangan nga babae gikan sa iyang katigulangan ug si Ruth nakadawat sa himaya nga naglakip sa talaan sa kagikan ni Jesus ang manuluwas sama sa gisaad sa Dios. Si Ruth may pasidungog sa iyang mga ginikanan diha sa Ginoo nakadawat og abunda nga mga panalangin sa espiritu ug sa unod. Mapasalamaton kaayo ko samtang nakita ko sa mga atong mga membro nga makugihon nga nagalagad sa ilang mga ginikanan samtang ang ilang pagtuo motubo ug makadawat sa pag-ilagikan sa mga tao sa ilang palibot. Samtang ang mga magtiayan og sunod sa pagbag-o sa kamatuoran ug nagserbisyo sa usa kadtong nakasinati og panagbangi sa ilang kaminyoon ug mga kalisdanan sa panimalay nagsugod nas nga adunay panag-uyon. Kadtong anaan niini nga sitwasyon nagpamatuod nga ang mga ganghaan sa panalangin sa panimalay kay naabli pag kung kita magbag-o sa kamatuoran ug moalagad uban sa atong palibot, ang Dios malipay sa atong mga lihok ug mububo sa iyang panalangin nga rika nato. Minahal nga mga kaigsunan, importante nga dili mo lapas sa mga sugo sa Dios tungod sa gugma sa pisikal nga mga ginikanan ni pasagdan ang imong ginikanan tungod sa imong kasibot alang sa Dios. Si Jesus wala lang maingon nga higugmaa ang Dios mao ang kinadak-ang sugo sa dihang gipangutana siya. Ang importansya sa paghigugma sa imong silingan gipasiog daw sa.
Kung tinuod ang gugma nimo sa Dios, makita diha sa imong pagtagad sa imong mga igsoon, diha sa pagtuog sa imong relasyon sa imong mga ginikanan, miyembro sa pamilya ug sa mga isig kataw. Makadala ka sa himaya sa Dios uban ang grasya ug hiyas. Nang hinaot ko nga kamong tanan mo danag sa kahayag sa kamatuoran pinaagi sa maayong mga buhat ug mupuyo sa kinabuhi nga naghimaya sa Dios. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga ang mahimayaong Dios sa kadungganan muhatag kaninyo sa himaya ug mga panalangin. Amen.